pwede ko ni mo maduaw og ma dere Ate Daniela. Kung okay lang sa emo te, wala kay buhaton og ma te. Gusto lang ko na kay istorya te. Ate Daniela, naano day ka diha te? Te, gawin na lang yun ang ato ang pagkita-kitaan te. Kamat ka na naman ko te. Nalaunta ko istorya ni mo te ba? Naa kay hino sa te nga pagbunog sa ako te. Hindi kasi. Yan ba sinasabi ng mama mo? She's wrong. Nilabot akong mama direte. Kabalo man dyan ka te, ikaw hinungdan, nganong ingon ani ko te. Kaya sa imong naong palang daan te, ikaw na biyang kontrabida diri sa Mondragon te.